Okay, mayong mudto no sab kiratong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi naman higala no. Pasalamat kita dako nga matud pa kining nalikay kita sa mga katalagman dinhi sa atua gawas na ining atua nga sinati karon nga problema sa matud pa El Nino. Pero dito sa may Taiwan nga ubay-ubay gid in town mga higala ang nakabsan sa kinabuhi dito tungod sa nahitabong linog no. May gani in town kay duruha sa atong mga Pinay workers nga nakatrabaho dito nga minor injury lang kayo no, dili kayo serious. So pasalamat kita sa Ginoo mahigala no nga diri sa atoa wala kay kita niya na ang atoa lang karon nga problema kita kabahin sa El Nino kay ubay-ubay na sa atong mga tawag nato mga farmers nga nagproblema karon tungod lagi sa kainit ingon niya na gani do na po yung nagproblema karon sa ilahang water supply no. Dunay lugar diri sa amoa sa Ayungon nga medyo nag-water rationing na ang amoa water district diri. Doon na mga area nga gihapda na laman og tubig kay wala na gyud ang mga tubod, wala na mahigala no. Pero dito sa Taiwan matud pa siyam na katawo ang ginatahong namatay no. Gani doon na po'y kanang daghan pa kaayo ang mga nangaangol, mga 1,000 kapin o gani doon na pa yung mga hangtod karon gipangita pa missing kay na no. So na sa laing bahin mga higala doon na po kita yung mga gitawag na to og ni-increase karon pod ang kining gitawag na to og animal bites no. Kini bitawng mga ang mga iro nato karon nga tungod sa kainit ba, tungod sa kainit medyo kuan kayo kini mga dali mura bag init kay ulo ang mga iro ron mga iring no. Dali na kayong kini gitawag na tong mamaak, mga ambras ang mga iring mga ambras na ang mga iro mamaak ingon ana no tungod sa kainit no. Gani ang mga tao po ron dali kayong gipangsapot dali kayong mga hiubos, dali kayong masuko, dali kayong may mga negative effect no. So muna atong hisgot-hisgutan karon higala no kining gitawag na tong anger management no. Kay doon na may giingon sa Biblia mahigala no. Doon na giingon sa Biblia sigon diri nga sung mabasa mahigala no. Sa Salmo kapitulo 4 bersikulo 4, in your anger do not sin. When you are on your beds, search your hearts and be silent. No? So na nga paningkamot yung kita mahigala nga madala na tapon. Sagid sa dili pa, ato na nga tanawon ang ato ang mga ato na nga iatulo sa nato kining CBCP News, Balitang Simbahan, niining kamuntuhon. CBCP News, First National Vocation Festival ipahigayon sa Diocese of Imos karong April 27 adto dito sa Rogacionist College in Silang, Cavite. Masintro sa tulo ka mga pagtulunan ang paghahisgutan sa maong First National Vocation Festival no. Number 1 is focus hisgutan ang bokasyon. Number 2 is synodality, and number 3 encounter with the Lord, experiences of the Filipino. No? Encounter with the Lord, experiences of the Filipino. Balita gikan sa Vatican mga higala, keep the love alive. Mao kini ang gisugo sa atong talahorong sa obispo kana sa tanan nga mga kaparian. Ganyan no. Matud pa sa iyahang pagpakikinabi na itong nakalabay nga Miyerkules, matud pa ang pinakasintro gyud sa kinabuhi nga angay pugpuyan sa kining gitawag na itong mga kaparian mao nga kanunay yung palambuon
ang bertud sa gugma. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kamudtuhod o padayon kita sa atong mga buluhaton. Ari kita mga higala sa atong ginagmay Jolo Joke Joke. Okay. No, si Busting ko no, naabot dito sa langit. Of course, gi-interview din sa ni Senior San Pedro. Dali ting. No, ni anak ko niya. Kano sa kani abot? Ganihan yun. Samanting sa ganahan ba kang musulod sa langit? Ganahan kaayo. Pero sa kalibutan, tigtabang baka sa mga nanginahanglan, mga pobre, ang inana, mga dinaog-daog. Tabang ko. Gani, itong usang adlaw, doon ako gitabangan, Nyor Pedro. Babae ba, bugalan sa mga hubog. Akong gibadlong. Sus, gihagit man noong kong sumbagay. Unya, Sokol ko. Karatista ko pa lamang ta. amo ba? Karatista po day ka? Unya, Patay yun. Nakapatay ka ka? Adele. Ako mo'y namatay. Gitabangan ako. Gitabangan man noong ko sa mga hubog ug mga tao dito. Mabito nang ni ako ron, namatay ko kaysa mang pagtabang ginako sa mga nanginahanglan. Natabang sa mga nanginahanglan ba mo nang namatay ko, Nyor Pedro. Joke ba yun? Joke na dagay, Nyor Pedro. Wala na may lain. Okay, do padayon ta mga higala sa atua nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Abi no are na kita mga higala sa atuang atong saint of the day day. Are kita sa atong saint of the day. Aboy no ang atong saint of the day karon. Sigon diri sa atuang listahan ay April 5. Of course, kaila kay mo. San Vicente Ferrer. Ilado kay ni si San Vicente mga higala. Gani, na ni Ameron sa kumbinto sa kwan. Ni Ameron sa kumbinto sa Bindoy kay gakuan mi, na ni Udto namin. Alas 9 ganina nagsugod ang misa. Nya karon nala, no, kuan na. Na ni Udto na, ubay-ubay yung naghikay. Karon diri sa Bindoy. So karong adlaw mga higala, atong gihinumduman na po ang lain na pong patron sa Katolikong Simbahan. Patron kinisa sa mga builders ug sa kining mga tao nga nagtrabaho sa simbahan. Now, so karong adlaw atong gisaulugan sa iyang kapistahan si Senior San Vicente Ferrer. Okay. Bino ari na tamang higala sa ato ang catechism. So ako na ginaingon kaganina karong mga panahon na palimang yung inita, di magserbe mahigala no palimang yung inita sa panahon karon. Ari kita sa ato ang catechesis. Okay. So, anger management ang higala. What is anger? What is anger? Anger is an emotion, is an emotion related to one's perception of having been offended or wronged and a tendency to undo that wrongdoing by retaliation. Sa ato pa, kini di ang kasuko, kalnay kalambigitan ginis natural na ginis siya no atong bation kung ma-offended kita mo ba do na batay na do na ba nakapasuko ka nato may nakapatrigger sa ato ang kasuko o gani dili kita mahimutang kung dili kita makabalos ganana no man gito og anger. So atong isgutan karon mga higala kining gitawag nagkalain-laing klase sa kasuko. Aduna kunoy klase sa kasuko nga gitawag og passive anger. No, sa maning passive kana bang wala ra kay gihimo pero nasuko na di ka. No, usada ni ana mao kining evasiveness, no? Kanang abit kanang turning your back in a crisis, avoiding conflict, not arguing back or becoming phobic. Mahadlokon ka ba? So manay usana sa mga matud passive expression of your anger. Nga di ra ka mong tingog-tingog, talikod ra ka. O niya wala ra gyud kay gihimo pero nasuko na dai kay ka.
Number 2 is kining gitawag na to siya ni siya dispassion, cold shoulder attitude, substance o kanang gitawag na to dispassion. Murag wala rin nahitabo pero ni dangop daday ka sa mga gitawag na to mga pamaagi pagpawala sa imong kasuko, no? Overeating, drinking, or maybe drugs. Muna gitawag dispassion. Muna passive expression of your anger. Doon na po yung upan nga self-blame. No? Nasuko siya pero ang iyang gibasol, ang iyang kaugalingon. Doon na po yung uban nga secretive behavior. No, maghilom-hilom ra ang iyang ipagis tabi, panglibak ang iyahang kasuko. And psychological manipulation, provoking people to aggression. No, sa to pa doon na pa yuban nga psychological i-manipulate ra ng ilahang kunta. Ya doon na po aggressive expression of anger. Of course, bullying, kining destructive, mangguba na jud ka, ipamunal na nimo ni mga kuan, or maybe grandstanding, or maybe heartfulness, physical violence. Ganyan, ano. So, muna siya ay nagkanda mga klase-klase sa kasuko. It could be passive expression of your of your anger, or maybe kining gitawag nato og aggressive anger. Nagkaroon saan man nato pag cope up sa kining gitawag natong kasuko, kining gitawag anger management. Number 1 is take time out. Ayaw gid up. No, take a time out. Counting 10 before reacting. And get some space. Palayo lang una. And then number 3, kining once you're calm, express your anger. Express in not in a confrontational way, no? And then get some exercise, and then think carefully before you act or before you say anything. Identify solutions to the situation, and use I statement when describing the problem. And don't hold a single grudge. Use humor to release tensions and relaxation skills. Ala, no? Sa ito pa, kini dieng sa ako nang ginaingon lagi, no? Dili man lagi ta papakasadon sa Ginoo kay sa Salmo, matud bari sa libro sa mga Salmo. Libro sa Salmo higala matud pa diri. Refrain from anger and turn from wrath. Do not fret it, it leads only to evil. Or sa Salmo 4, chapter 4, verse 4, in your anger, do not sin. When you are on your beds, search your hearts and be silent. So, wala, no? So, wala niya. Sa Proverbs, chapter 15, verse 18, nagkanayon kini. A hot-tempered man stir up a dissension, but the patient man calms the quarrel. Ayan, no? Okay, no? So, anger management tips. Take a time out. No? Ayaw gidayon og tirada. No? Kinahanglan nga mo ihap sa kagkapulo. Number 2, get some space. No, palayo og jutay sa mga tao. And then once you're calm, express your anger. Express it in a confrontational way. And then get some exercise. Lakaw-lakaw. Number 3, think carefully before you say anything. Una-una gidusa sa dili pa ka musulti. And then identify solutions to the situation. Unya mag-istorya na gani, ayaw gamit og third person kung dili I, no? I statement, ako maggoy salaan, something like that ba. Mura bang imong giangkon ba ang problema. At number 3, don't hold a grudge, ay pang-iyang dumot-dumot. And then use humor to release tensions. Gamita ang pasiaw aron mawala ang tensions. And number 10,
practice relaxation skills. Yung ganyan, katulad ng mga breathing exercise o daghan pa uban. So sa maong paagi, medyo makuha-kuhaan ang problema sa pagdala nato sa atong kaugalingon alang sa kanang gitawag natong eliminate kun anaa kita sa kasuko. Bueno, din na lang una kita kutob ng higalahan. Daghang kayong salamat. At sa ko nang ginaingon, Happy Fiesta sa taga kuan ha. Happy Fiesta sa taga Bindoy. Labi na gayon ng atong kuraparuko rin na sa Reverend Father Nestor Rimata. Daghang salamat o mayong mudto Pilipinas.